Usa-usa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emil. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Take Me Now. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Buwagsong, Cordova, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Emil. Samo kayo ka! Nakita na to sa iyong pagkita ang kwarta! Ay, unsa pa man di ay. Unsa man, mga ulamig hangin ani sa imong mga anak. Unya ikaw sige lang kag inom dito sa gawas, ha? Ma, pa, Kasaba ni mo eh! naunsa man mo? Ha, nag-away naman sad mo. Ay da, kining imong amahan ay. Wag gyud natabang dinis bay. Mura pagyahapog ulit tao sa iyang pamati. Suba lagi ni mo eh! Pa, husto na. Sobra lagi ng ba ni mo da! Husto na pa. Lakaw lang sa pakay. Magdako na sa mo din eh. Mulakaw lagi ko! Buset! Ma, unsa man day problema, ha? Ay, wa naman sad gud tay konsumo din hinak. O mo ba? Sige lang, ma. Gamitan na lang sa tong kwarta nga akong gitibigan dito, ma. Ha? Unya, nag-review para ba karon nak? Tingalig wa ka na unyay magamit. Okay na, ma, eh. Mapangitaan na ako paagi. Salamat na ka. Nga mo bati gid in taon ka sitwasyon dinhi sa bahay. Dili ka maghinanaw lang. Mahimo ba gud day, ma, nga pasagdan ta lang mo? Kamagwangan kong anak ninyo ni Papa gud. Nya, napa ko'y manghod nga paeskulahon. Maong maningkamot yun ko mga mahawas tamos kalisod. Swerte gid ka imong parents nimo, babe. Kay nakaanak sila sama nimo. Buotan, kugihan, responsable. Maluoy lang gud ko sa akong ginikanan, babe. Dili pod ko makaako nga manghinanaw lang nila nga magsige lang yung away tungod sa kwarta. Di ko gusto nga mo'y madak-an sa akong mga manghod. Oh, Unsa man eh? nahibaw kung wala kay magamit. Gamita sana para na kay magamit baon-baon nimo. Nag-review ra ba ka? Dili pwede nga malapasan kas gutom, no? Tingali unyag dili ka kapasar sa board exam. Oh, Teres, salamat ha. Kung swerte nga akong mga ginikanan ako, swerte po ko mo nga nakauyab kog sama ni mo nga masinabuton kaayo. Kana tawad kay deserve sa na nimo. Love ka ayo ti ka, Emil. Mahal sa kayo ka na ka, Teres. Yes! Yes! Nakapasar ko sa board exam! Thank you, Lord! Thank you! Ma! Nigawas na ang resulta, ma! Nakapasar ko! Maubanak? Uy, congratulations, anak! Nalipay ko kung mauna. Ma, makaluag-luag na mo karon, ma, kung makatrabaho na ko. Ako na yung patiwas o paskwila sa akong mga manghod dun, ma. Salamat, dong! Deziv, pagtarong bayag yun din taon sa imong pagskwila, ha? Ako na imong suporta nimo karon. So good karon. Aron kung makagraduate na ka o makatrabaho, doon na tang muabag ni mama
o ni Papa sa gastuhan sa disbahay, okay? Ayaw ka bala ka, kuya. Mahuman ko sa akong pag-eskwela. Isaad ko na. Salamat day kon mauna. Salig ko nimo ha. Babe, nagsige na rin magpangutan na sa lasma magpapa na ko. Kung wa pa ba datay plano mo settle down kay pila na ko ng edad na to. Babe, una-una sabi ko na. Sige lang, babe, ha? Apit naman mo graduate si Zebi nga akong mangod. Makatigom-tigom na unya ko puhon para sa atong kasal. Kay makaabag-abag naman unya siya sa gustuhan sa bahay. Kasabot ko, babe. Sige lang, magpaabot ko nimo. Sure naman gid ka nga ako gyud. Basin unyag imo kong ilisan. Tris, dili na mahitabo. Mahal kay ka. Imo kong gisabot sa akong kalisdanan. Og dili mahitabo nga sa ingon ana ng kasayon ilisan ti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Emil. Og nakasabot ko nimo. Salamat, Tris. Congrats, Dayzeb! Nag-graduate na gud ka. Congrats, anak. Proud kaayo ko ninyo nga akong mga anak. Sugod karon ma. Duha naming kuya ang moabag ninyo sa gastuhan sa bay. Babe, nagplano kong mamay na unya sa inyo. Pero ako unang sultihan sa mama, babe. Sure na ka, anak, babe? Lagi, babe. Sige, babe. Nabuang ka naman tingali. Giunsa man nimo paghuna-huna ha, Zebi? Pila ba gani kabuan nga nagsugod ka sa imong trabaho? Unya mao na dayon na imong ibalita nako. Pasaylo ako, ma. Ngano man mo, ma? Zebi? Ay na, ang imong manghod ay mabdos. Unsa? Tay, sa'y mabdos ka. Kinsa may amahan, ha? Uyab na ko pag-college, kuya. Pero waman may klaro, good. Unya na si Piatman, na mabdos ko. Kuya, sorry. Sorry sa akong nabuhat. Tay, Zebi. O ang problema pag iniron, kuya, kay dili siya mo angkon sa akong gisabak. Kay dili ko nun ni iya. Unsa? Unsa? Dili sa ta magpakasal ron? Babe, sorry, babe, ha? Pero, mabdos manggod si Zebi. Unya, wa siya barugi sa lalaki nga mo'y nakapamabdos niya. Sa ato pa. Ikaw na sa usa mo imo sigubang sa sitwasyon sa inyo. Onya kung mahunong na imong mangkot sa pagtrabaho inigda ko anang iyang tiyan. Ikaw na simo suportaan na. Babe, Babe, dili man sa ingon nga dili ti kapatabangon nila. Pero babe, kanang imong manghudako na siya. Pabaruga si siyang kaugalingon kay kung magsige kang ingon ana, manganad na lang na sila nga kaday na ay problemas inyo, naakapirmi nga mo imusaho nila.
Dili ka na sila makatun. Babe, sabta ko. Emil, pila nakatuig akong pagsabot nimo. Pero unta ayaw paabuta ang panahon nga mapulaan ko ang nga tong sitwasyon. Teres. Kuya, akong tampo karong buwan na din sa bayo. Day, ana nimo og hipusa na. Kay mas kinahanglan na nimo puhon inig panganak na nimo. Kuya, Dili sa ingon nga dili ko gusto mutabang nimo ha. Pero day, di masugod pwede nga ako mo gasto tanan din sa bahay. Nya ako paghihapoy mo suporta sa imong pagmablos. Mentras pwede ka pang motrabaho ron kay di ba mo kay nadako ang imong tiyan. Pagtigom. Aron kung namay ko ang puhon, ako na lang puno. salamat kuya ha. Og sorry kayo sa akong nabuhat. Nakasabot ko ni mo day. Ayaw na ba yung pakigbalik atong tawhana ha? Kung makigbalik mga dito siya nimo, na, makatilaw gito siya nako. O kuya. Emil, makigbuwag na ko nimo. Teres, Sorry. Pero dili na ko pwede agad akong kinabuhi sa dagan sa imong kinabuhi. Mahal kaayo ti ka. Nahibaw ang Ginoo na. Pero Emil, nasa ko'y gipangita para sa kong kaugalingong kalipay. Og nakasabot kong dili pag kita ni mo mahatag na ko ron. Teres, malukoy ka. Kinilalang mo ilahas na kung hangyo ni mo. Please, sabta ko. Emil, dili na lagi ko. Kapoy nagsabot. Mama sa nipirmi ni mong isulti na ko sa una pa, diba? Og nisabot ko. Kapila. Dili na ko. Sorry, Emil. Kuya, nagbuwag na din mo ni Ate Therese. Nagpost man gud siya og picture sa iyang Facebook nga naikuyog laing lalaki. Unya, sweet kaayo sila. Taod-taod na day. Tungod ba nako, kuya? Day, Kuya, sorry. Sorry. ayaw na paghilak. Wakay sa... Desisyon ako nga tabangan mo kay pamilya ta mo. Sige na. Kung para kami gyud si Teres, magkabalik rami day. Pero kung dili, dawaton. Kuya Emil. Kuya, ang akong anak, kagwapa. Gwapa giday. Liwat ni mo. Emil, naa kay bisita. Kinsa man ma? Oh. Teres? Nganong niya ka? Pwedeng magstorya una ta?
nakabalita man ko nga nanganak na day si Zabi. Maong anhi ko og gidalhan ako siyang mga prutas. Mao ba? Tingaling masuko ang imong uyab nga niyan ka. Wa na mi, uy. Gabuwag na mi. Unsa? Tungod kay... Mahal paghihapon ti ka, Emil. Madawat pa ba ko nimo? Teres, Pero kung naana kay lain, okay ra. Sa mansad na ako. nasayop ka. Sige ko kampo, Teres, nga mubalik ka na ko. Niya na. Gidungog yun niya nga akong pag-ampo. Teres, mabalik ka, Teres. O isaad ako nimo, nga pakas lang giti ka. Will you marry me? Emil, yes. Yes, Emil. Magpakasal ko nimo. Baby, I need you. Love is sweeter the second time around. Nagkabuwag man mig kadiyot, pero mas nakaingon kong mas gipalig-on mis panahon karon. Og karon, minyo na mini Teres. Og duha na ang among anak. Dinhin lang kutob, og daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Emil nga taga Buagsong, Cordova, Cebu. Ban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, Take Me Now.